pansoy. Ako na patong ino-ino. Hey, what's up guys? Natay duwawon karon ako nga igsuon sa pagampo. Akong igsuon og habit. Dulong ko saya karon ako beto na with gear. Kilala ko ng GoPro ko. Then okay, diretso na ta. Madto na ta sa ilang boy bulket. Hey, what's up guys? Na ako diri karon sa balay ni Boy Bulket. Na ako diri sa balay ni Boy Bulket, guys. Nakalaging taong ko. Kaya atong i-third mag-third na sayang nga ni. Mag-third na sayang duryanan. Okay, tanaw na to guys kung sa katsada ang iyang balay. Balay ni Bulket nga iyang gi-customize. Tsada siya bay. Makita ninyo. Muna bisita diri sa Alai. Alai ba ni? Basta, bisita mo sa balay ni Bulket. Okay guys. Muna yang durian diri. Yang durian. Yes, muna yang pinakadul na durian diri. Napod diri guys. Naya mga mags. Yun. Balik sa ta. Naog sa ta. Wala nagbuwan. Documentation. Apan, footage. Di ato bang ini? Sorry magligid. Dili pag matabang ay mong ulo ka dito sa ubos no. Saan yung yakan? Ano eh, ulo? Anak? Kapag ba si pang ano ba? Takan ko naman nagkaliraw! Ang kanang Tasimod. Yawa sa pangyan sa akin, uy! Dari. Ayan, nakilig! sa ilong. Oh, kana. Sasayang ang Awa pants. na lang kumakligog mo ni, uy! Sayang sa pansoy. Ako na patong inot-inot! Ano toy? Unsa ba yan? Ano toy? Niapel. Ikan tawa! Niapel. Kamunduan ay. Ako na ulo. Ani, Kana may unladi nay. mapunin ako yun. Baliktad. Yang natin. Oh, yan na. Maluhay sa agay, tama. Batay. Agpas lagi wala natin kwarta na. Saban na. Taro nga bagat lagi wala natin kwarta niya. Oh, ipagpanipikan ni Code sa baligdato ka magkahanap. Pagkali ni Ibon ka, baligyan eh. Di mo dili mo ulo na bet ay sulod. Sakit na ba'y lapok? Atras dili kapit mo. Sakit yun yung mga gumay ko. Hey guys, camera mga Ang fans ko, ang supporter. Mga fans nasa likod. Ana. Very good. Di lagi di man apil ang kamera good. Mani yang balay. Masa churcher. Tara guys, pugihan kay nga vlogger nga taga Lae. Nagpasiulan. Medyo kusog-kusog na ang ulan pero nalangyapon sa diha. Muna ang tinod nga vlogger. Andam mong pagkamatyan. Muna yung mga stuntman dari dai. Mga stuntman.
Mga feature. And kami dire. Kuya lang ni. Documentation naman eh. Silong lang sa akin, ulan. Tag-ulan. Lagi. Grabe ang future vlogger. Kinanak. Nawa, gibunan lang ang atong vlogger. Ang ito ang vlogger. Tinarog Ginalan sa iyong mama. Nagsingulan. Munang kaliw ko suporta sa ato ang kinaugalingon nga vlog. From Bukidnon, Boy Bulkit, ang artistang hilaw ng Alai. Hey, tayo dito. Tayo ba? Ayaw balik. Kina. Hi guys! Muna yung pinakagahi nga vlogger nga akong nahilan. Pinakagahignaw. Sakit yung tuhod. Grabe nga sipat. Magsigig pa ulan, bisag di mo sugot yung mama. Yung lagi guys niya. Don't forget to subscribe sa mga YouTube channel na Daddy Chumi Comedy. Lagi Yun. dalim. And of course, support. Akong agaw. Salamat! Hello guys! After na din sa uwan karon dire. Sabi sa kabuang, ako dire karon makalipay bagay na makita mo sa idol ko nimo po. So makita nimo kung paano din sa pagbuhat ng ilang cutscene, ano na nakabutang po sa akong idea. Munang yanhi ko dire kay ma-document ko na ako kung sao nila ron natay na din. It's the motherfucking Eagle Double G. Kung kay Sito, kababawa pa labot ng ambak ni Tay.